Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, ani anak kita sa ikaunom nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Matag usa kanato nangandoy nga mahimong bulahan o palaran sa mata sa kalibutan ang pagkabulahan nakagamot ug nagsumikad diha sa gahom, bahandi ug dungog. Daghan kanato ang nagtinguha nga makabaton niini og gisalig ang kinabuhi niining mga butanga. Apan sa mata sa pagtuo, ang tinuod nga pagkabulahan wala diha sa mga butang kalibutanon, kundili anaa sa pagsalig sa mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Ang atong salmo karon nagkanayon, bulahan sila na nagalaom sa Ginoo. Mao nga ato gayod ibutang ang atong pagsalig sa Dios aron iya kitang panalanginan sa mga butang langitnon ug tunhay ug sa ingon mabulahan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, aniya kita karon sa ikaunom nga Domingo sulod sa tuig. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala
aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpis sa lako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako yamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amoy ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagan sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ka ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang aking halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amen. Magampo kita. O Diyos, nagpasali ka o pagpabilin, diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong,
Sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako, ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta ug sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok. Og wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, o magsigi siyag pamunga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo, sa adlaw ug sa gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag siyang bunga sa ting bunga, ug ang iyang dahon dili gayud malarag. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan dili gayud. Sama sila sa tahok nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon, sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay
dili na banhawon, ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo aniara ni ining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay, banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana ka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Iwayaw ikaw, Ginoo. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag, kauban ang kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tawo nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga siyudad sa kabaybayunan sa Tiro ug Sidon. Umiya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamo mga gigutom, karon kay kamo pagabugson. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot, ug magsalikway, ug magbugal-bugal kaninyo, ug magingon nga kamo mga dautan, tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo, ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagan na alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alawot kamo nga mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alawot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya kanunay gutomon. Alawot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alawot kamo kun magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw sa tanan. Gamay lang nga pagpaambit. Sa wala pa kumusulod sa seminaryo, ang akong trabaho kaniadto kay usa ka nurse. Nagtrabaho ako balig 6 ka tuig sa ICU. Ug sa ako ang pagpaambit ngadto sa ako ang mga higala, ingon ko nila nga kay bawo ba mo nga ang rutina mo matag adlaw kay magpas-an mi og mga pasyente kada duha ka oras. Karong orasa nagtakilid siya sa iyahang tuo,
After 2 hours, magtakilid na pud siya sa iyahang wala. After 2 hours, mag-flat na pud siya. Amo kining ginabuhat every 2 hours para malikayan ang bed sore o ma-promote ang circulation sa dugo ngadto sa likod sa mga pasyente. O sa akong pagpaambit sa akong mga higala, mingon sila nga, kung nga na ang inyong routine matag adlaw, siguro ang mga nurse siguro nga na-assign sa ICU kay mga dagko. Kay magpasan ko mga pasyente. Ako kay gamay magud ko nga pagkatao. Napagi ko mga kauban sa ICU nga mga babae nga ingana kagagmaya. Busa nang utana ko kanila. Makapasan ka sila pasyente. Kung kamo pasultion, makapasan ka ha. Matud pa sa kuang makauban, makapasan gud sila bisag mga gagmay silang mga tao. Ug bisan mo mga pasyente mga dagko. Kay kami naka-learn along the way on how are the techniques. Adun na kami mga techniques sa pagpasan sa mga pasyente. Kay matud pa sa amo ang trainer kaniadto mingon siya, remember, it is not the load that will burden you. It is the way you handle it. It is not the weight that will destroy you. It is the way you carry it. Ug sa ako nga mga pagpamalandong matag-adlaw, dili lamang kini may tungod sa pagpasan o mga pasyente. Kini usab may tungod sa ato ang pagpasan sa atong kinabuhi matag-adlaw. Kay matud pa kaniadtong batanon pa ko, paborito gyud nga tulumanon sa ako ang mga ginikanan niadtong eskwela pag elementary matag alauna sa hapon. Matud pa ni Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso ang suliran kauban na kanato. Kita nahimugso nga adunay kaluha nga suliran. Wala exempted. Pero mga igsuon, sa atong pagpasan ining mga tanan nga mga suliran, unsa man ang atong teknik aron dili kita malisdan. Si Jesus sa ato ebanghelyo karon mingon, bulahan kamo nga mga naghilak kay malipay ro niya kamo. Bulahan kamo nga mga kabus kay iniyo ang gingharian sa Dios. Ug ihapag yung gipunan, halaot kamo nga mga dato kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Kung ato kining paminawon, buot bang ipasabot nga si Jesus nalipay sa kinabuhi sa kabus ug ang pagkakabus automatic na nga ikaw mahalangit. O si Jesus kay adunay kalagot sa mga kwartahan o adunahan. Kay kung ingani na malandaan, dili nako manikamot og panarbaho. Kay kung ikaw dato diay, ikaw alaot. Mga igsoon ko ni Kristo, kung ato kining sabton, dili man kini may tungod sa kabulahanan sa mga pobre, tungod kay sila pobre. Ang kabulahanan moabot kun diha sa imuhang kapobrehon o sa imong pag-antos ang pangutana kinsa ang imong kauban. Sa imuhang pagkadato o pagkadunahan, kinsa ang sentro sa imuhang kinabuhi. Sa ato ang mga pag-antos buot biya nga si Jesus nga masayod, nga siya ang atong kauban. Diha bitaw sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus miingon man, duol kamo kanako, kamong gilisdan, kay ako kamo nga tabangan. Si Jesus buot nga kita moduol kaniya sa panahon nga kita maglisod. Ug mao kana ang kabulahanan sa mga tawo nga maglisod nga ang Ginoo mo'y kauban sa ilahang kinabuhi. Ug wala man si Jesus kalagot sa mga tawo nga adunahan. Kadiha bitaw sa chapter 19 sa Ebanghelyo ni San Lucas, adunay usa ka tawo nga adunahan, kubrador sa buhis, ginganlag sa chaos. Pero ang iyahang kinabuhi gikahimutan man ni Jesus tungod kay bisan man aduna siya'y dautan nga kagahapon, siya nagbag-o ug nagtinarong sa iyahang kinabuhi.
Diha usab sa chapter 23 sa Ebanghelyo ni San Lucas, adunay tawo ginganlag Joseph nga taga Arimatea. Pero kikahimutan siya sa Dios, kay nganuman kahibaw siya mupaambit kung unsa ang ayaha. Sa panahon nga si Jesus namatay, iyahang ipahuwam ang iyahang kaugalingon nga lubnganan. Mga igsoon tulad ni Kristo, bulahan ang tao nga nag-antos, kung taliwala sa iyang pag-antos ang Ginoo ang iyahang kauban. O galaot ang tao nga adunahan, kung taliwala sa iyang kaudanahan, ang iyaharang kaugalingon, ang iyahang gihuna-huna, ug wala siya Ginoo sa iyahang kinabuhi. Ang atong ebanghelyo karon gitawag kini og beatitudes. Nagpahinumdom kanato nga mao kini ang pamaagi aron kita mabulahan ug aron kita makapalipay sa Ginoo. Let your faith stronger than your fear. And it will happen if you have God beside you. Let your faith be stronger than your problems. And let your faith be stronger than your persecution. Kay si Jesus, dili man niya kuhaon ang kalisdanan sa atong kinabuhi, kundili kita iyahang ubanan aron kita masayod sa pagtabok niini. And what is the technique for us not to be disappointed, not to be in despair in times of trouble? The very technique is to travel with God. And remember, it is not the weight that will destroy you. It is the way you carry it. Mga igsoon tulad ni Kristo, karong panahon sa atong kinabuhi, atong tan-awon, atong pamalandungan. Iyon sa manato pagpasan kining tanan. Si Jesus anaa kauban kanato, but lamang siya nga kita motawag kaniya. Amen. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang maing lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya na matay og ilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagaykan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka buniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Nagatigom kita isip matuuhong katilingban, diha sa pag-ampo mudul kita kaniya ug moingon kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mugiya sa mga matuohon,
pinaagi sa panigingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila kansang kasing-kasing mipilig o injustisya og naglupig sa uban. Kabigon sa Dios aron pilion na nila ang kinabuhi ug ang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinunan. Magampo kita. Nga ang tanan nga nagmasakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, lig-unon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang mga matuohong mihali na makaangkon sa pahulaing dayon didto sa langitnong gingharian. Magampo kita. Diyos among amahan, nangamuyo kami nga imong dunggon ang mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon magalagad kami kanimo, uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, arong akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdayo pagmaya sa iyang ngalan, alang sa itong kapuslanan sa ihok niyang santos na simbahan. O Ginoo, maglimpyo o magbago unta kanamo kining halad,
ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Alayong mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gawid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sila ang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan utong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos.
Ginoong Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang apong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili kayo makalawa. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga sa tinuray mao'y naghatag ka namo kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa ato mga televiewers nga naa sa ilahang mga panimalay o sa ospital nga karon nag-antos sa mga balatian, hinaut nga pinaagi sa ato mga pag-ambo karon kamo kahatagan og kaayuhan o pahinumdom ng Ginoo nagauban kaninyo karong mga panahon na. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang mga kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhig hariuban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa ating Mass Presider karon, kang Reverend Father Jose Conson, Order of Descalz Agustinians, Talamban, Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Parish, Cebu City, sa atong choir, Good Samaritan, ug sa atong prayer group, Sugbutel Family Hotel. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agik suporta ni ining misa sa telebisyon, ana ang gihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat, God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin, amo na karoon. Nahiusap ining lungsod sa pag-alala.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels,